Para magmong kaluha. Agalina na mo ito nagpatubuan. Huwag pa man mapalit. Hapit na naman ako marutang kanon o kaon. Arang-arang. Ingabot akong kaluha. Brad! Ano yung mamanay ka, Brad? Brad! Daga kayong customer Brad oy! Dugi kong nabalik! Brad! Buwan na imong gipalit! Dugi ka nabalik! Brad! Nung sa mga Brad oy! Daga kayong customer! May ako na customer! Tanawa, Brad! Nga sa imong dugi-dugay! Hapit ako marutang kanon! Wala yung sunod-sudan! Wa may problema, Brad, o guton mo kaon ng kanon, Brad. Kay hutom sa kanon buwan.